Giling nag-viral ang post sa reklamo sa customer sa usa ka kananan sa Davao City tungod matud pa sa ilabihan kamahal sa baligyang sudan ini. Apan ang tag-iya sa kananan gibarugan nga saktura ang presyo. Ani report ni John D. Esteban. Usaning agdaw public market sa Davao City sa mga ginatuan sa mga tao tungod sa mga lami ang putahing Pinoy sama sa balbakwa ug hinalang. Apan adlong Domingo, dunay nagreklamong customer kansang post online nag-viral kay wa daw damha nga ang gikaong balbakwa ug hinalang sa usa sa mga kananan nga wala naginganlan halang po daw kaayo ang presyo. Sa post makita ang hulagway sa bowl nga sabaw na lay nabilin. Gipakita sabang presyo sa nabayran nga miabot sa sobra 1,000. Apil na ang gi-order nga soft drinks ug kawali. Siguniya, tag 495 pesos ang presyo sa serving nga pwede na sa upat ngadto sa 5 ka tawo. Butang nga gikatingad-an sa uploader kay mahal daw itandi sa presyo sa pikas nga karinderya. Daling miani og negatibong reaksyon sa netizen ang maong kananan. Apan sa pagkikinabi sa GMA Regional TV1 Mindanao sa tag-iya sa kananan, wala mi nagtikas or something naglamang. Ami ang giserve lang namo ang demand sa customer. Dapat supposed to be kung na sila concern, reklamo naman mi. Idulog ba, magpa-discount pa? Concern dili i-direct i-post nila sa social media which is fake news. Mag-take big legal action part sa iya. mao ni ang tag 495. Okay, good for family size 4 to 5 persons. And maupod ni ang hinalang nga tag 495. So tagpila gid ang balbakwa, sir? Sir, actually ang good for one man is to the price, ma'am. Ito yung price, ma'am. Yeah. Yan ang price namin, solo, family size. Ang gi-order nila is a family size, which is this. Kani ang gi-order. Family yeah. size. Which is 7 sila kabuok. Then nag-declare sila 3 lang daw sila. Duna sab daw sila'y official receipt. Ang katong papel sa post, nagpa-itemize lang daw ang customer. Ang ubang kananan sa palengke na balaka sa issue kay basin daw maapektuhan ang ilang negosyo. Ang alam mo na mga bashers man sabihin, oh, ay wag na kayo magkain sa Agdaw, damay na rin, parang ganun. Na-generalize kasi, ma'am. Nakaabot na sab sa market supervisor ang maong issue. I have instructed these stall owners to put up a price list. And then I will meet with the eatery section vendors to encourage them to train their server to relay yung information. Parang, ma'am, ang family size namin ganito. Dugang sa market supervisor nga i-report dayon sa hingtungdang ahensya kung dunay reklamo ug dili dayon i-post online. Doon pa lang, pinatawag na yung owner and then ganito ba, you know, sort of discussion. Wala eh. I think their post was done in bad faith because what they posted was yung picture ng ball, ubos na eh. Sumala sa Department of Trade and Industry Region 11, wala sila'y jurisdiction sa price monitoring sa mga kananan tungod nakatutok sila sa basic necessities o prime commodities. Pero pwede matud pa mag-file og reklamo ang consumer kung sa ihang tan-aw nakalapas ang mga establishmento sa ihang katungod isip consumer. There's a provision sa Consumer Act na deceptive marketing based sa iyang promotion or based sa iyang branding. Money ang iyang mga offerings pero in actual lahi. Kung manggod mo is the pricing but it can be part. Any consumer can file a complaint. Nagpaymang nusab ang DTI 11 sa tanang establishmento nga dapat makita ang menu ug presyo aron makita sab dayon kini sa consumer ug makahukom kung mopalit ba o dili. Pero responsibilidad sab daw sa consumer nga mangutana sa presyo una mopalit. Kung may rights si consumer of information, meron din ang responsibility to us before siya mag-decide. Kaya sometimes we assume. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.